Hi Ben. Uy, Unsa atong ikaalagad Ben? di lang, maminaw ra ko sa inyong kuhan, dialog. Adi wala na may nagdialog, ikaw may akong dialoguhon ron kay sige ron may dialog kaning butlay ikaw na sad. Ah, Ay bro, naday ko'y pangutana nimo bro, wala man ako to na chat sa imuha tong pangutana na bro. oh, unsa naman dito bro? Naamang gud sa inyo hang Seventh-day Adventist believe nga protestante mo. Usa Okay. ka pinakadako nga protestante o kining protestanteng organisasyon. Ang pangutana nako bro, si Kristo ba bro, protestante ba siya bro? Ang tubag, dili protestante ang Adventist. Ay dili na kung basahon na. Ah, Nasa sige, inyo ang sige. Seventh-day Adventist belief. Madahag dili na Sige, ako, kasabaan kasi sige, yung pastor ani ron. akong tubagon bro, akong tubagon. Kay, Aya, katong, mubasa katong sa ko ha, mubasa sa ko. Nasa pahina atong basahon ning page. 263 kaniyo. Oh, unsa nang, ningon man. unsa nga libro? Seventh-day Adventist belief, inyong 28 fundamental belief. Ah, Page, page 263. usay tema. Ningon dire, the Seventh-day Adventist Church, one of the largest and fastest growing Protestant missionary organization. Okay, So, protestante mo nga organisasyon. Akong okay. pangutana, si Kristo, protestante to bro? Akong tubag. Akong tubagon. Anong Mm. maabot na kang Kristo nga sa Seventh-day Adventist naman ang Kay ginag-protestante? nag-claim ang good mo nga iyahamos Ginoo. Unya Oh, ang kamo iyahamos Ginoo matud sa inyong claim. okay. Nya naaday sa inyong libro nga protestante mo. Si Kristo ba protestante dili? Akong tubag, wala lagi labot si Kristo nga protestante. Ngano apilon man nimo si Kristo? Asa ato pa di ay kamo ray protestante si Kristo dili. Ang tubag, kamo may protestante dili si dili Di ang nasa Seventh-day inyong Adventist. libro ba? Uyunan ba nimo ning inyong libro nga inyong 28 ka fundamental belief nga protestante mo? Oh, Lagi nya si Kristo kay di man kaha protestante, dili mo kaubang Kristo. Kay di man siya ang tubag. protestante nya kamo protestante man. Akong tawagon, kauban gyapon ming Kristo. Unsa man nimo pagsayod nga kauban mo? Kauban mi? Oh. Mailhan na to pinaagi sa doktrina, dili pinaagi sa pangalan, dili pinaagi sa unsang mga butang, o dili Ade, pinaagi di sa doktrina. asa bro, asa po na nimo nabasa nga Seventh-day Adventist General Conference kauban mong Kristo. Asa mabasa? Aw, kung imong sabton bro, kung makasabot ka. Now karon kini ingon mas Pastor Bacalares ninyo, katong dialogo nilang padre ba? Niingon mas Bacalares nga dili si Kristo itagiya ng Seventh-day Adventist. Unsaon man eh? Yung mahingkag kauban nga dili na siya itagiya. Kauban kayo. Unsa pagkakauban nga ingon si Bacalares dili man di ay tag-iya si Kristo anang inyong Seventh-day Adventist nya kauban mo nga binuang ga-claim. Bro, asa man dai nimo mabasa bro nga nag-ingon nga dili tag-iya si Kristo sa Seventh-day Adventist. Si Basahi daw. Bacalares may gaingon, di ba? Gipangutana siya ni Pasto ni Padre Darwin. Karon bro, Kani bang Seventh-day Adventist Church? Ingon si Padre oh. Kini bang Seventh-day Adventist Church? Kaning si Kristo ba'y tag-iya? Ang tubag ni Bacalares, yes og no. So gigukod siya ni Padre, nganong no man? Nganong dili man si Kristo tag-iya? The sense nga dili mabasa kuno sa Biblia ang Seventh-day Adventist. Alangawa. Sa pag-reconcile mo ana ron? unsa man bro ang so Na, sa Ale, bro, na ako'y Biblia dire nga protestante dai bro. Kani bang Living Bible ba? panapo ko dalibing Ako Bible bro apps. apps. Sige kani ako kay di mo gini apps. Ako ning basahon sa imo ha. Sige basaha. Sa Sige. dayon magkuan ko kanang tawag aning human ako basa, mag-create kog pangutana nimo ani isa ka pangutana lang. Okay ra ba sa imo? Unsa man bro? Sige, kada lang kay pangitaon sa nako to kung Living Bible ug asa to nako nalupit. Sila sa babaw ni. Sige. Wala man. Oh. Na kay apps diyan na sa The Living Bible? Nga, Na ba kay apps sa The Living Bible? naa bro. Sige, akong basahon ni ha. Living Bible
kinanglan anis ka kay si Bacalaris anis man siya. Ingon ko si Bacalaris dili si Kristo itag-iya sa Seventh Adventist. Di mayra po to anis ba anis dili good kuan. Si San Pablo niingon siya sa Hebrehanon. Basahon na to niya. Hebrehanon 3:6. We have an altar. Inisayo na to, natay altar. The cross where Christ was crucified. Ang pangutana nako, naba mo'y altar nga naay krusipihong si Kristo gilansang sa cross. Naamo wala. Ang tubag. Wala kay di man mi Katoliko. Oh, di mi Katoliko, una-una ah. Oh, na kay si San Pablo niingon man nga naatay altar. Sige Kung asa si Kristo gilansang sa cross, so dili gyud mo kauban ani. ang tubag. Nami pulpito pero wala mi altar. Di o nya si San Pablo kay gawalig altar kamo wala. Wala lagi bro, ang problema bro. Di ako ka na disipiat kay si Pablo, sabat keeper man, di man pud sandi keeper. Sabat keeper asa man ka kaingon nga sabat keeper si San Pablo. Sabat keeper si San Pablo. Okay Okay daw asa man mabasa? Asa mabasa? sa Biblia. Asa sitas. Tanawon ko no. Okay, hulat sa bro, kaya to sa ako sa tanawon bro. Wala mo'y altar. Di kiday sila kauban kay wa magin mo'y altar. Okay, hulat sa bro. Ah. Buhat 17:3. Mau ba na? Nawala pinakalit. Hanggang luya. Yoy. Bata ba kayo to? Ningon. Kauban ko na silang Kristo. Pag sumatotal nga naman, kay doktrina. Nya, kay dagan kayo nga. Follow ron og doktrina sa Biblia. Halos mura gimemorya na ng Biblia. Nga nang wa man lagi nakauban. Ikadua, ingon biyas Bacalaris nga dili si Kristo itagya ng Seventh Adventist. Kaya di mabasa sa Biblia niya, kauban mo, Binoy. Unsaon to man eh. Hallelujah. Oh, klaro kayo na, Living Bible oh. Oh, wali sa lako dire kay wa man ang host. Oh, Living Bible ingon oh, nga we have an altar. Oh, natay altar. Sila wa mo kay pulpito ra niya. Atong balik kag basa ni sa Hebrehanon 3:6. Oh. We have an altar. The cross where Christ was crucified. O tanawa ha. Nga, na daw kuno'y Kristong gilansang dito. So, subay kag simbahan nun nga na'y cross. Katoliko raman. Unsaon to man eh. Ben, tanaman, Ben. Ben, asa man Ben? Imong sita San Pablo Ben. Sabat keeper. Okay, wait na. Oh, wait. Wait for me, aking mahal. So asa mabasa no? Pangutanan nimo no? Okay. Oh, nga si San Pablo sabat keeper. At ako itong basahon ko sa kuan. Ay pagputat. Ay ka sa Batistang. Paminaw. Sa asa? Wait. Wait. O sa man ang wait? Wala mo ko kabantay wait sa Biblia, wait. Yeah. Galingan ni my idol. Oh. Buhat di city mo. Atong basahon. 17. Buhat di city mo. Tanawa ha? Dos. Sige. O diya Eh. si Pablo o si Silas sa Amphipolis og sa Apollonia o Oy. sila sa Thessalonica dito may usa ka sinagoga. Tanawa po ha. 17 dos. Tanawa. Ako kang gipatulat kay sabukan kay ka. 17 dos. 17 dos. Tanawa bro, paminaw. No? Unsa nga verse? 17 dos. 17 uno nga sa dos. Dire, basahon akong dos. Basahon akong dos. Sa mga video. Basahon akong Og dos. ato si Pablo 17 uno nga sa dos. Dayon Basahon akong dos. sa dos. Og Ano lang, miingon sa Brother Gapo, paminaw sa. oh. Paminaw sa 17
17, 1, 2. Hmm. 1, 2. 17, 1, 2. Hmm. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Oh. 1, 2. Okay, basahon ako. 1, 2. 1, Oh, 2. basahon ako ha. 1, Uno. 2. 1, Miagi si 2. miagi si Pablo ug si Silas sa Amphipolis ug saan Apolonia. Og miabot sila sa Tesalonica dito may usa ka sinagoga. Dos. Og ingon sa iyang nabatasan, niadto si Pablo sa sinagoga didto sulod sa tulo ka adlaw igpapahulay. Nakigdebate siya sa mga tao. O ama ni pahulay nakigdebate man. O taka-taka. Tilan. Nakigdebate man brother. Oh. Kung balaang adlaw ng Sabado, dapat ayaw mo, inana mo ang mga Sabadista magsimba, magdebate hay sulod sinagoga. So, ang naada bro, ang sa ingon, di sunod. Dapat pa. Disulod sa Dapat ingos masarap standard siya. ka nakigdebate. Asa may simba nang Isang nakigdebate. mga bata. Disunod siya o ligawas. Disunod o Dili. ligawas. Ang purpose na ni San Pablo nito, debatihon. Asa ako sa tiwasog basa, tiwason sa nagog basa. O na, versikulo 4 ta. Versikulo 4. 4. Napay 4. Tres. Iyang gisay kay nakigdebate mi siya dito no. Iyang gisaysay kanila ang kasulatan gimatuod niya nga ang Mesiyas kinahanglan magantos og banahon siya banahon. Siya miingon, kining Hesus nga among isangyaw kaninyo mao ang Mesiyas. Verse 4. Nakabig ang pipila ka mga Hudyo og mitipon kang Pablo ug kang Silas ga kinabigay pa. Wala na simba ga kinabigay pa. Taka-taka ron kagamit og sitas. Oh. Eh. Kaya karon, mangutana ko. Naa sa Biblia sa The Message Bible nag-ingon, we meet on Sunday to worship and celebrate Master Supper. Unsa mang Napa jud bro. unsa mang adlaw? Bro, napa jud. Ha? Sabta ha. Buhat Oh. 13. 13 na pod. Pataka mga bro sa balita. Buhat 13 unsa man na? Katawaan na kang gapo. Okay, Sige, daganan. Ay, i-continue sa imong kwan. Akong pangutana. Sa Ah, buhat i-continue kapitulo pa. 20, sa buhat kapitulo 20 bersikulo 7, ningon si San Pablo, we meet on Sunday to worship and celebrate Master Supper. Nag-abot ta sa Domingo aron pagsimba og nagmisa si San Pablo. Ang pangutana, nasayop si San Pablo ana wala? Oy, Asa Nasaya- mabasa? Asa mabasa? ningon si San Pablo sa The Message Bible nga translation, buhat kapitulo 20 bersikulo 7, ingon siya, we meet on Sunday to worship and celebrate Master Supper. Nag-abot ta sa Domingo aron pagsimba ug pagmisa. Ang akong pangutana, nasayop si San Pablo ana o wala? Bro, tabaga bro. So, akong tubag, di na ko na uyunan imong Bible. Sa wala mo ko mangutana kuyunan ba nimo ni akong Bible o dili? Kay wa mo ko mangutana nimo budawat ba kanay akong Bible o dili? Ang akong pangutana ba, namakak pa si San Pablo dia wala? Mo gani bro. Okay. Sa wala oron wag Akong Namakak wala. Ako sang basahon. Ako sang basahon. Ha, akong basahon. Paminaw. Na ako ay Bible dire kini. Medieval Bible Catholic edition ni bro. maybe the one akuan man na Bisaya man na o na English ana nagali ko ana. Tulo ka buok. Para Okay. Basahon na to sa latsa ma. English ni siya bro. English. English ni siya. sige. Okay. Oh. On Saturday evening lagi isgutan lagi. Oh, We Saturday gather evening. together for the fellowship meal.
Paul Oh, spoke to the Saturday evening. people on speaking until midnight, since he was going to live the next day. So, Sana, Paul kadali said lang, Saturday evening, bro. Kadali lang, bro. Saturday evening, sato pa, Sabado na, dili. ang tubag, disgutan Saturday evening. Okay, basahon ako ning Biblia nga nailogo sa 70 Adventist. Kaniyo? Oh, sa buhat Ang tubag. kapitulo 20 bersikulo Okay. 7. Ay Ako saan tubag na, imo mang gipamugos na nga Sabado kuno na kay Saturday evening man. So diri ko sa Biblia nga nailogo sa 70 Adventist. Basahon ako niya. Ingon man verse 80. Now on the first day of the week, when disciple come together to break bread, gamisa. Wala ko namugos. Nabasa mo isa. Alagi ba akong klarohon ang imuhang Sabados gabi o unsa nang adlaw? Saturday evening. Kay giingon man aning inyong Biblia nga nailugong 70 Adventist on the first day of the week. Unsa may unang adlaw sa semana? Okay. Ha? Master kay kag Sabat ya karon magbunga-bunga na inaong ka. Ah. Okay. Mas. Okay, Ay, ay. pangutan na yung bahay na. Ang akong pangutana, on the first day of the week, unsang adlaw na? Ingon San Pablo. Ikaw mo wala ka tubag. Tanawa ha? Unsa wala ka tubag? Akong pangutana ba, ani ba kani Biblia nga nailogo sa 70 Adventist, on the first day of the week, unsang adlaw na? Sunday, bro. Sunday. Matabang si mong pastor, kaya ron ayagan ka. Sunday na siya, bro. First day of the week, Domingo. Ako ka. Mangutan ako nimo. Di ba sa adlaw na Domingo? Wala na, case close, case close. Kiningon naman sa Domingo, mora to. Wala na. Domingo. Akong pangutan na mo ni paminaw. Akong pangutan na mo ni. Kana bang bang adlaw nga Domingo dia. Ako sa gibuhat nila nagsimba o wala tubag. Nagsimba na San Pablo. Nagsimba na San Pablo. We meet on Sunday to worship and celebrate Master Supper. Ibuangan ka San Pablo. Lahi na nga imo bro. Unsa ilahi? Biblia na kung gibasa lang. On so pasabot ay bro nga kini day buhat 20 city 20 kini bang buhat 20 nga sa inyong buktian nagpasabot nga matikyat ng Biblia nga inyong gibuhat. Ha? Bro, pag live on niya, balikan bro, tiyan na gyang ko